Mayong adlaw sa tanan, ang Kalumbay Lumad Organisasyon dinhi sa Northern Mindanao Region ugot nga nagakundina sa padayon nga pagpanlapas sa tawhanong katungod sa mga militar diha sa hanay sa katawhang lumad, labi na diha sa puyo diha sa among komunidad. Padayon ang pagpanumpo o pangharas niini gani nakatala ta og kapinlibo na nga namakwit dinhi sa atong rehiyon, og padayon pod katong pagpanumutumog kaso nga miabot na og kapinbainti og naapod ang pagpatay diha sa hanay sa katawhang lumad, miabot na og 23 ka mga tao. Padayon pod tong pagpanumpo diha sa among paglambo pinaagi sa pagpangguba sa among mga eskwelahan nga dugay na ang gipangandoy sa mga katawhang lumad, labi na diha sa iyang mga anak nga makabasa makasulat. Kini padayon gibungkag sa estado, busa ang among panawagan sa mga ehensya, labi na sa simbahan, sa eskwelahan nga mutabang kanamo. Tungod kay kini kauban kini sa pagpangguba sa kinaiyahan sa padayon pagpasulod sa mina, plantasyon ug uban pa. Dugang panawagan namo nga papahawaon na ang militar di sa mong komunidad o pagpuyo niini og hinaot punta nga kami inyong tabangan og suportaran.